Ang bot mo pasabot kana imong giistorya mao mismo ang iimon sa Biblia. Mo man imong gisulti karon, di ba? Sumala nimo nga ang reliyon way kaluwasan. Ang reliyon dili apil sa kaluwasan. So, mo na kung gipangita karon kay Pwede ba kung may bawaan mo ang kwan? Ay, mga pangalan. Kwan, hunglong ako nga. Unsay ang reliyon mo? Baptis akong ginasudlan. Is mo nang ingon nimo kaganin nga di makaluwas? Niingon ko nga di makaluwas ako. At hindi na ba nga way pulos ang reliyon? Way pulos ang tawag sa nagkuan. Kay si Kristo ra, nya pagkahuman nagpasa ko pagkaron og pundok nga sumala nimo di makaluwas. Bantog ko na din ha, kay wala ko'y nakita nga nagsupak sila sa Biblia. Kung makita na ko nga musupak sila, muhawa ko. Ano na sa kuha wala ko'y problema kung si purpose nimo. Masa kuha ba katong imong tindugan ba nga ako? Si Kristo lang ang makaluwas. Kunya pagkahuman walay reliyon. Pasakop ka diha sa pundok nga di makaluwas. Biyain na oy. Ubiya lagi ko kung naa sila isupakon sa Biblia. Kaya nakasulat sa Galatians nga kung naay bisag kami o anghel nga mo wali o sukwahi sa Biblia pagasumpaon. So dili gyud ko mosunod anang mga mukontra sa Biblia. Unsa man pong sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang reliyon walay kalabutan sa kaluwasan. Wala gitong gingon ako tong Roma 19. May babasa letra por letra. Oh, si pagpalyo nga walay reliyon na. Di na to dumagan ang nakasulat kay kung dumagan to nakasulat dumagan imong hampak. Ginoo. So, unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo, nagtudlo ang mga apostol nga ang reliyon way kalabutan sa kaluwasan. Ang bot mo pasabot kana imong giistorya mao mismo ang iimon sa Biblia. Di mo man imong gisulti karon, di ba? Sumala nimo nga ang reliyon way kaluwasan. Ang reliyon dili apil sa kaluwasan. So, mo na kung gipangita karon kay imposible gikuto na gani mong Galacia 1:8 si bisan kinsa nga magtudlo magwali o ebanghelyo nga lahi sa ilang giwali ipatunglo. So basahon mo karon sa Biblia kapitulo bersikulo katong imong ganina nga ang reliyon way kalabutan sa kaluwasan. Sige. Sabon ako nila. Ingon na ako ganina. Kaning Roma 10 bibira gyud ko magkuan. Kumulitok lagi kuno ka sa imong baka nga si Kristo Jesus ang Ginoo. Ug mutuo lang kasi imong kasing-kasing nga ang Ginoo iyahang gibanham si Jesus, maluwas ka. Wala man giingon dinhi nga kinahanglan na kay buhaton, kinahanglan na kay apilan nga relihiyon. Kay giingon lang man dinhi, tukon lang nimo sa imong baba, buto kang Jesus, luwas ka na daw. Sumpay daw sa 14 o 15. Makibasa daw ko. Paano ba kay murag wa nimo masabtin ang 19 ba? Sumpay daw sa 14 o 15. Asa nimo makuha ang pulyong sa Dios para motuo ang Kristo? Paliw ko pakibasa. Roma 10. Jis ka na, 14-15. Sumpay lang. Isumpay, kay Nuibe naman yung gibasa. Wala mo tawag anang gibadayon, basa ang 14-15. 14 o 15. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi na sinasampalatayanan? At paano silang magsisimpalataya sa kaniya na hindi nila napakinggan? At paano silang mga kikinig na walang tagapangaral? Ito tanong, sinong tagapangaral ang sinasang-ayunan mo at sinasampalatayanan mo nagturo sa iyo na yung relihiyon hindi siya, walang koneksyon siya sa kaligtasan? Anong talata na naman yan? Sige. Anong talata na nagpapatunay na hindi rin, ha? Ang Romans chapter 10 verse 9 manggon, imo ang gihinuga nga mutuo lang ka, pero ang sumpay kinahanglan dawaton nimo ang Kristo. Pinaagi sa pagtuo ni abtong mga magwawali na ipadala. Karon, kanang imong baptis nimo ang tawagan ng mga pastor, kinsa pinagpadala po nila nga mutakdo ito sa mga apostol. Kaya para tuuhan nato nga tama ang imong interpretation sa Roma 10:9 o aron dili ka maigo sa Galacia 1:8 nga tinunglo. Kuan mo bot pasabot nimo kanang kinahanglan jud ang relihiyon. Ana. Ako mo tubag? Ako mo tubag siya? Okay. Simpre, oy kay ang relihiyon it is a system of faith and worship. Kung tawag ina na kay pagtuo, na kay pamaagi sa pagsimba, na kay pagtuo, na kay pamaagi sa pagsimba, mo nang imong relihiyon mabuto San Pablo 1 Timoteo kapitulo 3 verse 16. Si San Pablo mismo nagpasakop og relihiyon, kana pa nagpasabot nga aron maimpa siya kay nagpasakop siya. Way kalabutan sa kaluwasan ang relihiyon sa iyang pagtuo. Dili oy.
Ang mga apostoles, ang tawag inang ang mga event, ang mga propeta kung ato nagpasakop sila relihiyon. Nga naman kay naay koneksyon sa kaluwasan. Kay pinaagi ni anang maong relihiyon gitudlo sa Dios. Episo kapitulo 3 versículo 10 ang iyang kaalam diya sa nagkalain-laing paagi. So kung naay magtudlo nga walay kalabutan ang relihiyon, so nagpasabot tat kamutong naigo nga giingon ni San Pablo nga matinunglo ning mga tawhanan kay nagwalit butang nga wala na mo gitudlo. Anin, ang ako lamang kung gusto na kong ipasabot nga ang atoa lang kanang unsa ba nga dili ta mo salig sa tawo murag ana lang akong gusto pasabot dili mo salig ta sa tawo kay tao manggod So dili ka salig dito lang sa tawag na sa tao ka dili gyud sa relihiyon. murag ana So mali na gipagtudlo sa mga baptist sumala sa imong gipasakupan nga ang relihiyon dili makaluwas kay bakit mo to tao ang imong unon na tao naman to. Tama. abot pasabot agingon nimo itudloan ko nga O kasi asa mga natakon na siya simbang sa baptist, di ba? O instead of moto sa Biblia, dito may hinuog ka sa mga tao niya. Ikaw po nag-imong ganina nga di ko musalig sa tao. Nga karon nisalig ka sa ilang pagtuo. sa Biblia man ko nakabasa O mo na akong ipangita karon unsang sita sa Biblia kapitulong bersikulo nga niingon ang mga apostol nga ang relihiyon ay kalabutan sa kaluwasan. wala ko mabasa O kinsa man nagtudlo nimo nga ang relihiyon ay kalabutan sa kaluwasan kay wa man kay mabasa sa Biblia. ito ma'am nituo lang ko nga si Jesus lang ang makaluwas mo lang na ako Ani wala ko problema nga si Jesus lang ang tawag nga makaluwas kay pagtuo ng mga Katoliko. Ang ako pangutan nakatong giingon nimo ba nga wala relihiyon kuan kay si Kristo lang. Oo, may problema si Kristo lang pero moyon ka nga sumala sa Biblia. Ang kining iglesia gitukod ni Kristo si Kristo dili man nagulang. Episo kapitulo 5 versículo 23 o Colosas kapitulo 1 versículo dili 18. pwede Magbuwag sila. si Jesus dili sapat Dili. Si Kristo ang iyang iglesia katong matuod niyang simbahan nga iyang gitukod dili gyud na magbuwag. Sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. wala ko ika-ibat na Okay, sige, at ato ang tawagan ng respeto ko.